Nagkagubot ang gihimong demolisyon sa mga personahe sa Ancillary Services Unit kung ASU sa Bangkiruhan Public Market sa Davao City, Miyerkules sa hapon. Makita sa video nga gitapukan sa mga tawo mga personahe sa ASU na nagpatuman og demolisyon ug dunay nagsininggitay ayha na dinapatay. Giuwang ang mga nalambigit sa komosyon. Makita sab sa video nga nagkadugo ang ulo sa usa sa mga personahe sa Ancillary Services Unit. Sa laing anggulo sa video, makita ang pagsumbag sa lalaki sa naong sa babae. Natumba ug nahayang ang babae sa kalsada. Subay sa report sa Davao City Police, naglusad og road clearing operation ang opisina sa Ancillary Services Unit sa Marfori Street sa Bangkiruhan. Dihang nahitabo ang komosyon kay nagdumili ang mga vendors nga ihatag ang ilahang mga baligyang prutas. Nag-confiscate sila og mga prutas sir nung display nga nag-overlap sa ilahang designated vending area sir. But during sa conduct sa operation sir na i-commotion na itabo sir no on the part sa vendors sa ato ang ancillary services unit. Dunay nakaangkon og mga samad sa parehong partido. Gila sa kapulisan ang mga nalambigit sa komosyon ang mga personahe sa ASU nga sila May 49 anyos, Alce 46 anyos ug Eden 33 anyos. Mga vendors nga sila Grace 41 anyos, Gideon 50 anyos, Kirina 23 anyos, Shairan ug Kate 20 anyos nga pulos residente sa barangay 8-A Davao City. Sumala sa Davao City Police, padayon pa ang investigasyon sa insidente. Physical injury ang pwedeng atubangon sa mga responsable na nalambigit sa kagubot. Kung naay problema, pwede man siguro may istoryahan sir no. Dili man siguro kailangan na mosampot ta sa pagpanakit sa matag usa ka nato sir. Hangyo sa Davao City Police sa mga naninda sa Bangkiruhan nga mosunod lang sa gipatuman nga balaod aron maminti na ang kahapsay ug kalinaw sa lugar. Kung sa may gusto ipatuman sa ato ang local government unit diha sa Bangkiruhan area ato lang nga tumanon sir no para dili ta maka-encounter o problema sir no para hapsay lang kanunay ang ato ang Bangkiruhan area dili ta maka-cause og kanang kasamo og dili ko ta makapanakit sa mga tao nga nag-maintain sa pag-follow sir no sa mga balaod nga gusto ipa-follow sa atong local government unit sir. Gipasalig sa Davao City Police nga patas ang mahimong desisyon base sa mugawas nga resulta sa gihimong investigasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.